Inaanak po ni Tawana, ngayon na po ng Sili ba? Uy, bay! May buntag, bay! Uy bay, may buntag po. Basta may toyo. Kuha lagi, bay ba? Mga sa ko ni Mugsili. Kukuha naman na. Aka na, bay! Okay, bay. Kuha ko tanay kay. Bas na nga dyan na lang sa bay, ba? Wala lang ito sila. Wala lami ato. Aris ako, bay! Bayan, sa may bayan. Nalagat to. Kinintawanag yun, kabalo mangayo, pero di ka ba salamat? Tama, bay. Abay! Uy bay! Wala po, ngayon po ng Sili. Saan po yato bay? Kuhaan ta, bay ba? Mga surprise ba? Pwede mga dyan na pagkukusog sili. Tanawa naman na nanak, nabahinog. Ana, abay. Nadaghan. Inom. Nakakagin yung sili. Pagkakado. Sabi na yung magibuhat naman mo kag kabise mapagkada na ang bawo. Oh, mula mga plastar ring buwak. Betan ka sa kawa? Paurong na po. Sabay. Awa, gwapo ka. Yan ang matagal ko na pinag-isipan. Sa tugo na namin ang aking kagapuhan. Sayang, sa dugo raw, sa naong. Kasi magigan bay. Awa bay. Insa, arsa ka bay. Sige, pangayog Sili, hurot na magsili doon, hindi po mag salamat. Man sunod adlaw, ngayo naman po na. Ayan. Pagkita sa gilat ko gay. Sa daan ng kita kung pwede. Samok na. Ayo. Ayo. Bye. Bye. Ayo. Duda kung tingong ka ba, kung Sili na po ba? Ngayo na po doon. Isa. Sa mukha ng tawan na, uy. Isa ka na to. Oh, lagi eh! Karol! Oh, Gaya tawa na mga pre. Ninsa mo kaga. saan naman po yato? Sili na po? Sakto kasi kabay ba? Andam na sa kadaan na ba? Dahil tamang god, kapalo na po nga, Sili kayo di mong tuyo. O, dera! Di pa na mao. Dapat dari sa loyo dia, oh. O, di ako, hindi ka na, no? No. Pangayo. Wala ka na. Salamat kayo, ah.
kuhan na. Pero di mo balik mo kasunod. Maktang na ko nga diri sunod kay tam na nang kumadugay. Ah, matko na ko.